Okay, Mayor, good morning. Ay, morning. Kumusta? Pagkayon ta karon sa kuan supa ni Gobernador. Mutana lang ko nimo sa tanang nga mga programa gikan sa pagsugod niya 2022 na kasi term na siya karon. Usay pinakaganahan nimo nga kuan programa ug proyekto sa tong gobernador nga napipuslan sa mga katawhan. Ngano man pod? Sa akong nakita, halos iganahan ko kay una sa ato ang mga farmers kani nga programa sa ato sa miso wala ni sa uban yun, no, nga hatag siya og land preparation, seeds sa mga humay, dayon mga fertilizers, then grabe ang support sa ato mga farmers. Ang ikaduha, ang ato ang programa karon nga iyang gipagawas nga dako kong katabang sa mga pamilya kining atong ukop. Ako sa municipal sa Don Victoriano, daghang mga ginikanan nga murag nakapahulay sa gastuanan sa ilang mga anak, no, kay kanang 5,000 aman ang yatag. Anak sa 1,000 no, alawan. Napakayaw ko sa ilang boarding house kay upat raman ka semana ako sa kabulan di 5,000 pa di na boarding house 1,000. Okay kayo. Ug po gid kayo ang programa. Bisan sa ako ang lungsod kay di magid mahurot sa probinsya pero tanan ako nga gwapo man nagdahin jud po kakuha nga balik 50 heads nga additional na to from first year to second year kay ang gikuha sa ato as province is priority third year to fourth year, no? Kana may mga programa karon atong nakita nga sila pa pwede mang matupngan pero dili gyud malabuan kay gwapo jud nga programa, no? Dako kay epekto, no, sa ato ang piningabuhian, no, diri sa Misamis Occidental. Then last kaning programa nga gisuportahan jud maayo ang atong turismo. Ilabi na sa kuan lugar nga akong lugar is walay lain nga income nga mas makahatag og maayo kan sa katawhan kaning turismo tungod kay naapod ang ato ang mga tourist spot nga maayo sa lungsod sa Don Victoriano. Labi na sa imo dito kay sikat kay imong kuan dito mga tourist spots. Nakaginhawa gyud og nakatabang ta sa mga graduate katong mga estudyante nga gustong mo trabaho na ilang kasudlan. Tod kay daghan-daghan gyud ang taga ang trabaho gumikan sa tourism sa atong lugar. Kung pa-describe ka sa Misamis Occidental karon in one word, unsa mo siya pag-describe? Ngano pod? Sa ako murag pinakataas mo yun ang ato ang gobernador rating, no, sa ato sa Misamis Occidental wala may lain nga gobernador pero kung naapalay lain mas pinakataas yung rating atong gobernador tungod kay kada ba ang tanaw niya murag walay kapoy sa pagpangita og hatag og mayong ugmaon sa atong probinsya og ngadto sa atong mga pamilya, no? Murag dili katulgan para lang paghatag may ugmaon kay naanatanan halos kuan din napagi help nga gisuportahan og sakto. Murag ang mga tao gipangga gid maayo, no? Kunin mo siya graduhan 1 to 10, pila mo grado niya? Ako ibutang gid akong kuan. 10 kay ngano wala na mahimo sa uban tanan. Wala naman. Bisan ako ikan pa sa unahan tungod karon. Ako ginang nakita nga dili maiyon nga tungod kay kauban alay sa politika pero pinaka the best nga programa kaning ato sa Misamis Occidental. Sige. Unsa imong message si Gobernador karon sa iyang kuan? Sa kayon karon nga supa, unsa imong panghinaot para siya ha? Sa ako lang go, no. Dako kayo among pasalamat ako, no, mismo nga sa imuhang guide gihatag nga mga murag kanang pagpasunod sa maayong programa amo pud nang nakampot karon dayon mo pud na imong gipaningkamutan nga ang imuhang mga plano nga mao pud among mahimo sa kada lungsod, no, kay gumikan gitan-aw ako gikan sa unahan tud karon dili man mo maabot ang di pud mo masunod pero maningkamot ni nga ang imong programa mao po'y among kopyahon, no, para sa kaayuhan sa mga katawhan sa lungsod o sa atong probinsya.
Salamat Egob sa imuhang paghatag o pagpasunod namo sa maayong gawi o maayong lakaw sa politika o karon panahon na amo na gyud nga tagamtaman o ngadto sa katawhan. Thank you.